ba't nga? Nga bambraw ito nga bambraw. Siya no. Tepan! Ayong pinadan mo pling. Yan, sambil semangatพี่ I love you, G. I love you more, Vips. Tepan! Tepan! Nanti bro. Siya no. Oh, pa, wait pa. Yo ang tasway. Siya na, pipari. Siya na. Ito pala. Yo ang tasway. Narandang ba? Siya na. Siya na, pipari. Siya na. Ha? Hanay. Tepan! Siyo, baba. Siyo. Manwat ti bro ka. Siya na, pagkoy baba ko noy. Wantay si yung ina. Pwedeng pwede saya sa idut wili. Traya. Ngatangam nagpara pun pagkre. Siya na. Ay, noy. Tepan! Noy, kinaduman niya. Kinaduman niya. Kuat tambo. Ika siya na.